Antibac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Detergent. Celebrating over 40 years of cleaning excellence. Karir! Ganyan ako maglaba. Kinakarir ko talaga. Gamit ay bareta. Mano-manong tinatanggal, dumit man siya sa damit, sa kwelyo, at sa mga singit-singit. Kaya, Mrs., all you need is pride. Pride Bareta. Katulong mo sa pagkarir ng labada. Di madaling matunaw, kaya mas maraming nalalaban. Banayad pa sa kamay, kaya di nakaka-dry. Kaya, Mrs., all you need is pride. Pride Bareta. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Wow! Ang linis ng costume. Pero, Ako, si Redna! Amoy pawis! Ako si Green Boy! Amoy pawis! Ako si Pink Girl! Amoy pawis! pero kahit mga dikolor na mukhang malinis, kontrabida pa rin ang amoy pawis. Dahil yan sa naiwang dumi ng ordinary detergent. Kaya to the rescue ang Ariel Linis! It removes hidden stains that cause amoy pawis. Mapapaalis nga ang amoy pawis kahit sa dikolor. Basta Ariel! Goodbye, amoy pawis, Ariel! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave Maingon nga giisa ni Moises sa kamingawan ang bitin nga tumbaga diha sa usa ka tukon ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Kung adunay dili maayo nga kritisismo, pero dili pod tanan dili na lang yun maayo. Kay naa may kanang gitawag og constructive criticism. So kanabang pagsaway nga adunay tumong kanang makabuild o makamugna ta og kausaban kung gikinahanglan. Mao na ang tumong nga adunay constructive criticism. So dili lunlon maot yun ang kritisismo. Parehas pod anang kwarta nga kanunay na natong gibalik-balik diri sa atong tulumanon. Ang kwarta maayo kung gamiton sa insakto. Apan kung gamiton ang kwarta sa pagsuborno, paggamit sa dili maayo, dili po na maayo. Now, nganong ato ning gihisgutan? Kaysa gikaingon ko na sa miaging Domingo, nga atong ipadayon karon ang tema may labot na sa larawan o rebulto. So, ato sang gihikling, sa Makadyot, ang tema may labot na sa Sabat, kay ato pa mang gisaad nga kadtong gihisgutan nato sa miaging Domingo atong ipadayon karon. Tungod atong nag-text
Diya sa social media, nga nagkinahanglan og tubag, nagkinahanglan og kahayag. Sumaw na nga ang panghuna-huna gud sa mga igsuon natong nahimulag kung dili na mga Katoliko karon, ang paggamit sa rebulto og larawan lunlon dili maayo. Mao bitaw nga sa ilang mga simbahan wa gyud sila magbaton og mga larawan og rebulto. Kay ila man gyung gi huna-huna nga dili gid maayo magbaton og larawan diha sulod simbahan o magbaton og rebulto. So, ang concept ba nga kung adunay dili maayo nga paggamit sa usa ka butang, aduna po'y maayo. Ug mao na ang gibuhat sa Katoliko kung maghimo og mga larawan o rebulto. Maayo ang tumong, mao nang magbuhat. Pero kanang giingon sa Dios nga dili maayo sa pagbuhat, kana bang gitawag sa English og wrong use of it, mao lang na gidili. Unsa gani itong gidili sa rebulto? Na sa Exodo 20 versikulo 3, mao na ang Yahweh, ang konteksto. Gidili ang rebulto o larawan sa paghimo, labi na imong pagyukbo ani, kung ang imong pagyukbo o pagbato niini imo na siyang gikumpetensya sa Dios. Gihimo na nimong laing Dios. Kay gibawal man ang pag-ingon diha nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So mao na gidili sa larawan og rebulto. Kung ikumpetensya sa Dios, kung ipaka-Dios. So mao na. So sa gihapon, no? Paminawan ninyo ang segment karon sa atong tulumanon. Okay, sa gihapon, kini ang inyong higala, no? Si Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas, makig-uban gihapon ninyo karon. Kaya nga itong pizza karon, pizza 21 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Okay? Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, diretso ta. Ang atong mga patimbayan sa tanan o ang atong pagyukbo sa atong mga kadagkuan sa simbahan. Okay, ato gihapong ihatag kaninyo ang pagyukbo o ang pagtahon. Ako na lang i-general no, sa tanan. Sa tanang mga listener o viewers karon no, sa atong tulumanon. Okay. Now, nga naman nga sa pagsugod yun sa atong tulumanon, ato manggi una pag kutlo tong giingon diya sa Juan 3:14. Kaya nagingon nga ito yung Ginoo. Maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga. Ya, yun sa man to pag-isa ni Moises ang bitin nga tumbaga. Di ba rebulto to? Larawan o rebulto? Oh. Said, nagingon ang Ginoo nga kung giisa man to ni Moises tong rebulto sa bitin, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Kutiman ninyo ng bersikulo mga igsoon, Juan 3:14. Ang Ginoo gyud may nag-ingon, maingon nga giisa ni Moises ang rebulto sa bitin, diya sa katukon. Ang anak sa tao, but pasabot siya, kinahanglang iisa usab. So, sa susamang paagi. No? So mo itong si Kristo na isa gyud diya sa krus. Unya ang handumanan anang kamatayon o pag-isa ni Kristo sa krus, ang handumanan ana kanang ato mga krusipiho. So dunay biblical foundation ng ato mga crucifix. Kay sa susamang paagi giisa man ni Moises tong rebulto sa bitin, mao na ang Katoliko mausap. Kay ang katumanan gud ng katong larawan sa bitin, no? Kung maghisgot pag typology, ang kamatayon man ni Kristo sa krus.
So parang dili tumalimtan tong kamatayon ni Kristo sa krus, mo nang maghimotag mga handumanan ana. O dili lang pod ana, no? Ang iyang instruction pod sa kanang the Lord's Supper gani katong niingon siya, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Usa po na numero 1 kayong paghinumdum sa iyang kamatayon sa krus, di ba? Oh. Yeah, dili man supak ang Ginoo kung atong handumon. Mao na ang Katoliko magbato niya na. So, usbon kus pag-ingon nga ang katuyuan sa Katoliko sa paghimo og mga rebulto naa sa husto. Kaya nga naman, ang Katoliko wala man gyud magtudlo nga kanang mga rebulto gibuhat aron ikompetensya sa Dios. Di ba? Pero ngano kaha nga hangtod karon daghang kaayong mga mensahero sa Biblia nga ilabang tuison ug unsay gitudlo sa Katoliko. Klaro kaayo nga ang Katoliko ga denounce o ga dili gyud anang magbuhat og mga butang dayon kanang butang nga atong gibuhat atong ikompetensya sa Dios. Klaro kaayo nga dili ang Katoliko ana gituhog man na gud og idolatry. Basahan ninyo ang katekismo. Kanang idolatry, buot ipasabot ana kung nagbasa mo sa katekismo, kanang idolatry, divinizing what is not God. O kana bang ipaka-Diyos ang dili Diyos. Mao ginay dili sa rebulto. Dili kay ingon nga tanan na lang yung pagbuhat og rebulto dili na lang gid maayo, no? Sa ako nang giingon, ang wrong use ra. Ang dili maayo nga tumong ra mao'y gidili. Oh, pero ang maayo nga tumong wala na idili sa Ginoo. Di ba? Ang concrete yung kayo nga example, kato laging gihimo ni Moises nga larawan sa bitin. Ang Diyos may gasugo niya. Oh, pero wala mag-ingon ang Diyos ni Moses nga, kanang larawan nga akong ipahimo nimo Moises ha, ikompetensya na nako. Ipaka-Diyos na itudlo sa mga tao nga himuon po na nilang laing Diyos nila aron madaghan naming Diyos. Oh, wala mag-ingon ang Diyos ana. Ug mo po na ang Katoliko kung magbaton og mga rebulto, wala pod magtudlo ang mga pari nga maghimo tag larawan sa mga santos aron ikompetensya sa Dios. Wala may pagtulon ang Katoliko nga ingon ana, mga tinahod nga tigpaminaw, di ba? So kung ang Katoliko maghimog larawan o mga rebulto, naa sa insakto nga tumong. Unsa galitong hinungdan, unsa galitong mga katuyuan nga maayo sa rebulto kung maghimo ta ana? Una, representation. O paghimo ni ini ingon nga simbolo. Kay naa sa Salmo 74:1-9 nga ang katawhan sa Dios na mga balaang simbolo. Unya magsilbi po ning pagpahinumdum nato sama sa monumento o rebulto ni Rizal ini kakita nato makahinumdum din ta sa iyang bayanihong buhat. Sumao na nagbaton ang mga Katoliko og mga larawan o rebulto sa sakto nga tumong. Pero never gyud nga ang Katoliko gatudlo nga kanang mga rebulto ikompetensya sa Dios. Pero ngano kaha nga hangtod karon daghang gihapon mga mensahero gatuon og Biblia nga ang Katoliko kuno gahimong Diyos na mga rebulto. But pasabot gikompetensya kuno sa mga Katoliko sa Dios ng mga rebulto. Nga wala man magtudlo ang Katoliko nga mga Diyos ng rebulto. Purely representation o simbolo lang yun na ang function, ang tumong anang mga butanga. Now, nganong mo ingon ko nga concrete example gitong larawan o rebulto sa bitin nga gipahimo sa Dios ngadto ni Moses. Ngano man? Kay wala mag-ingon ang Dios nga ipaka-Dios to sa mga tao. Pero sa dihang gihimo ng Dios sa mga tao kay siguro naguna-una sila unsa man ning rebulto sa bitin nga gihimo ni Moses. Na may gahom. Kay mutan-aw lang bisag napaakan og bitin dili man maunsa. Dili man mamatay ng mapaakag, bitin kung mututok lang nga ng rebultuha. Mutanaw lang.
So, ang mga tao siguro, gaunahon na nga, uy, Dios siguro ning rebulto ha, kay gamhanan man. Gamhanan man. So, ilang gipaka Dios. Bisan ang Dios wala magtudlo nila o mag-ingon ni Moses nga, buhatan na Moses haron ipaka-Dios na ninyo. Siguro mo gito'y hunahuna sa mga tao ni adto nga, kay kung sa man milagro na may gahom ning larawana kay di man magsilbi ng unsa nang naang lala diha sa bitin nga imbis mamatay mapaakan. No, kita mangali mapaakag halas no o bitin nga magpa-injection mangali dahil ta no. Oh. Kani ang ganto ang instruction sa Ginoo, ingon ang Ginoo nga buhatan na Moises kanang rebulto sa bitin. Okay. Kadtong mga tao nga napaakan og bitin, mututok lang, igo lang mutan-aw ana, dili maunsa, dili mamatay. Di ba? Mo na giingon sa Ginoo, pero wala mag-ingon ang Ginoo nga ipaka-Dios na. Pero sa dihang ang mga tao naguna nagdili mao, siguro ilang una-una, Dios man siguro ning rebulto. Kay gamhanan man. Oh. So diha sila nasayop. Sa dihang ilan ng gihimong Dios ang rebulto nga gipahimo sa Dios ngadto ni Moses, nasuko ang Dios nila. Mao nang gipaguba na pud sa Dios. No? Nasa 2 Hari 18:4. Basahan ninyo mga igsoon. 2 Hari 18:4 naa diha ang ebidensya nga sa dihang gipaka-Dios na sa mga tao ang maong rebulto, gihinganlan na nilag ngalan sa usa ka Dios nga kanabang nihustan. Gihinganlan na nilag nihustan o ngalan sa usa ka Dios tong rebulto sa bitin nga ang Dios mismo mo'y gapahimo. Di man niya, ang Dios mo'y gapahimo. Sa ato pa, dili dautan ang paghimo per se. Kay ang Dios may gasugo. Pero asa man sila nasayop, sa dihang ilan ng gipaka Dios ang maong rebulto. Kay ilan namang gihinganlag ngalan sa usa ka Dios, gihinganlan nilag nihustan. Basahan ninyo mga igsoon, 2 Hari 18:4. Timan igyud kanunay nga ang Dios may gapahimo atong rebulto. Pero sa dihang ilan ng gipaka Dios, mao nang nasuko ang Dios kay bawal man sa iyang sugo kanang magbaton taglaing Dios. Saan gud pagkahimong Dios anang rebulto nga maghimo kag rebulto butang naay naong, naay kamot, naay tiil. Oh, mulihok baguna. Di ba? O kanabang isgutan sa Salmo 115. Oh. Unsaan gud pagkahimong tinuod nga Dios anang rebulto? Nga di na mulihok. Di ba? Oh. So, dili gyud maayo nga kanang rebulto himuong Dios kay dili man gyud Dios ng rebulto, pero ila man gihimong Dios. Mao nang nahimong Dios o dili tinuod nga Dios. Kay kana kung Dios, but pasabot dili tinuod nga Dios. Para sa nagong nagmayong kag doktor kay dili tinuod doktor. Pusil kay duaan lang dili tinuod yun. Mao po na kanang gidili nga rebulto Dios. Kana bang giisip nimong Dios unya dili tinuod. Mao nay Dios mo nay gibawal, pero ang pangutana mo na ang pangutana sa mga igsuon natong kanunay nagtuon sa Biblia. No? Kanang inyong pasangil sa Katoliko. Unsang bersikulo diya sa katekismo. Nga nag-ingon ang Katoliko nga kanang mga rebulto gihimo aron ikompetensya sa Dios, aron himuong laing mga Dios. Bitagay ko ninyo bisag usa lang ka artikul diya sa katekismo. Nga ang mga pare, ang Santo Papa, ang mga obispo nag-ingon nga kanang mga rebulto himuong laing mga Dios para mahimong Dios. Wa gyud mga igsoon. Wala. So ang Katoliko giakusahan og dili correct. Matawag po fake news. Fake news. Kung naay fake news ron nga sa politika o unsa pa nang kalibutanon nga mga butang, no? Sus, niadto pa sa relihiyon naay mga fake news. Mobitaw si Isaias nag-ingon nga moabot ang panahon diya sa Isaiah 5:20 nga kanang puti himuon nilang itom ug ang itom himuon nilang puti. Balihon ba? Mao po na ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop.
O ang sayop mo, no, hinuo nilang insakto. Ngayon mga makaingon ko na, kay ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa mga larawan o rebulto insakto. Nga ang larawan, himuon lang yung representation, simbolo, pagpasidungog sa angay pasidunggan, kay kana naging rebulto ni Rizal sa ato plaza, kanang iyang monumento, usas katuyuan ana, aron pasidunggan siya. O. Sumuna ang Katoliko, gatudlo sa insakto o maayo nga paggamit sa larawan. Pero nga naman yung himuon man yun ninyong Diyos kuno na. But pasabot, nagtudlo kuno ang Katoliko nga kanang mga larawan Diyos para mahimong Diyos. Nga wala may bisag usa ka bersikulo na lang diha sa katikismo nga libro. Kanang official book, official nga basahong Katoliko. Wa agi bisag usa na lang yun. Ka-sentence nga nag-ingon nga kanang rebulto himuong Diyos. Kay mao man ay gibawal sa rebulto. Di ba? Oh. Pero adto ta ato laging ingon nila nga, pero nganong inyong manggiludhan nga gibawal mo ng pagyukbo ana. Exodo 20 versikulo 5. Kung sa may gibawal yas pagyukbo, gibawal ang pagyukbo sa rebulto kung himuong Diyos. Kung muyukbo ba ka, pananglit ako. Muyukbo ko sa Santo Papa, ingon nga Diyos. Kana bawal na. Kay mo, bitaw tong si Cornelio, gipatindog ni Pedro sa dihang nagtuo si Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio niya nga pagpakadiyos. Kay ang pagsabot ni Pedro nga katong pagyukbo ni Cornelio niya pagpakadiyos, manang gibadlong niya sa Cornelio. Niya mo mga ganinay gamiton sa mga dili Katoliko sa ilang pag-atake anang muyukbo bata Santo Papa ba? Kanang mo aminta sa mga pari. O kanang mo takod ta ba? O ngayon sila nga kanawa si Pedro iyang gibadlong si Cornelio sa dihang niluhod si Cornelio niya. Wa sila kay balong nga nganong gibadlong ni Pedro unsay tinuod ni hinungdan. Gibadlong ni Pedro si Cornelio tungod kay nagtuo si Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio niya nga sama ra nga gipakadiyos siya. Kay ang background gud anang Book of Acts mga igsuon. Basahan ninyo ng Book of Acts. Kinaaman na diya nahitabo nga naay mga tao diya gahuna-huna nga siguro ang mga apostolis, mga Diyos ni nanaaw gikas sa langit kay nagmilagro man. Oh, mo na ilang sayop nga panghuna-huna mahitungod sa mga apostolis kay tungod sa milagro naghuna-huna na sila nga mga Diyos na mga apostolis nanaaw kuno gikas langit. So nasayop sila. So mao na background. Muna niadtong higayon na si Cornelio wala pa man gyud matudloi og mga pagtulon-an yung Kristiyano. Ang iyang nahibaw-an kadto ramang kung sa toy nahibaw-an niya sa una. Mao nang nagtuo si Pedro nga ang huna-huna ni Cornelio maupod. Siguro nagtuo si Cornelio na siyang huna-huna nga oy mga apostolis, mga Diyos ni nanaaw gikas langit kay nagmilagro man. So mao na nga ang pagluhod ni Cornelio ngadto niya dili maayo. Kung tinuod tong huna-huna ni Pedro nga ang nasa huna-huna ni Cornelio nga mga Diyos na sila, mao nang niluhod siya. Di ba? Oh. So, mao man na niabot sa huna-huna ni Pedro nga, oy, gipaka-Diyos man ko aning tawhana, nga di man ko Diyos, sulugoon ra man ko Diyos. So, kanang iyang pagluhod ay idolatry. So, mao nang gibadlong ni Pedro. Pero wala na magpasabot, nga wala na lang gipagluhod, nga kanang gitawag sa Katoliko og veneration o pagtahod. Dili na siya yukbo nga kanang gitawag og latria sa Greek nga pagpakadiyos. Kay dili tanang pagyukbo highest mga igsuon. Kay bisan gud anang kanang superlative degree kanang gitulo sa to mga teacher sa DepEd no kanang ilang i-distinguish nang unsa nang high, higher, highest. Parehas high. Pero mas taas gitong higher, mas taas gitong highest, dili gina siya tupo. Di ba? So, mao po na kanang saludo sa militar, parehas ra salute, pero dili na parehas og gibugaton, dili na tupo. Mas habog, mas habog gitong pagyukbo na to og general kaysa ubos lag ranggo, di ba? Pero parehas tanaw nimo saludo, ingon ana po nang yukbo. Dili tanang pagyukbo pagpakadiyos na ay pagtahod lang. Nagali pag yukbo ka ng bata gani nga nagluhod-luhod siyang ginikanan kay aron
Di siya bunalan, kaya na siguro siya nahimong dili maayo. Oh? Ang iyang pagluhod, pagpakiluoy lang. Dili po na dautan. Oh. So, dili tanang pagyukbo, pagpakadiyos. So, ang Katoliko, gatudlo nga, kung magyukbo ta, atubangan sa mga larawan sa mga santos, but pasabot, atong gitahod ang ilang larawan. Niya, gitumong po na sa gilarawanan, dili kay muhunong niya sa rebulto o larawan. Di ba? Kaya kanang rebulto, representation naman na, o kanang larawan. Dili man yun nga diha rataman ang atong pagtahod. Niya, ang concrete example nga naagi pagluhod alang sa mga santos, kanang buhat 16, 29 ug 30. Nga si Pablo og Silas giyukbuan. Unya, wala badlungan ni Pablo og Silas kadtong miyukbo nilang duha. Kay nasabot nila nga pagtahod raman. So mao na ebidensya sa Katoliko nga dili tanang pagluhod sabton nga pagpakadiyos. Di ba? So mao na wala mahibaw sa mga dili Katoliko nga kanunay lang magsaway anang luhod-luhod sa mga larawan. Kaya ang ilang pagsabot anang yukbo usa ramang yun kada ramang yung yukbo nga pagpakadiyos. O bitaw na mga saksi niyo ba dili sila mo saludo og plug, di ba? Kaya ang ilang una-una, pagpaka-Diyos naman na. Yang respeto, mabuslas gobyerno na ipasagdan na po na sila. Dapat yung ang gobyerno, tudluan sila ginsakto nga, dili tanang pagyukbo, pagpaka-Diyos. Diba? O, parang mutahod sila. No? Sa, kuhan kay, mutahod ita, kana ding mumano po nanay, mano po tatay, pagtahod mo na, pagpaka-Diyos na day na. No way. Muna gitawag, little knowledge, very dangerous. Di ba? Okay, magpataka na lang rin kagunahon na. Oh. Sumaw na mga igsoon nga, kanang pagluhod sa Katoliko, bisan kanang paghalok, kay gisabot po na nila nga, kanang inyong halok-halok sa larawan, digihimo na ninyo ng Diyos, dili ko, halok ko sa akong asawa, sa akong anak, sa akong lola, gihimo na din akong Diyos. No, no way mga igsoon. Wa naman tayo igong panahon, sa sunod Domingo atong ipadayon na itong Sabat, no? No, kung gusto mo detalye kung aning pag-discuss na ko og larawan, review mo sa ako mga past radio programs. Sugod pa atong 2007. Taghana kay ko explanation ani nasa akong YouTube kanang Veritas Dipolog. Ang mga karaan akong mga videos, no, nga detalye na itong pag-explain. So wa naman tayo igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Anima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Sa patuloy na pag-aaral tungkol sa programang mekanisasyon ng Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF, kilalanin ang mga benepisyaryo nito. Alamin ang mga kwalifikasyon at kinakailangang kakayanan at dokumento upang maging benepisyaryo. Tunghayan din ang mga prosesong pagdaraanan at mga paraan ng